Hi Sir Pla, mabuhay. Daghan kayong salamat sir nga naabot ka diri sa dapitan. Dako kay katabang sa amo sir, labo na sa side nako sir. As a performer dako kay katabang sa ko sa imong pagkritik nako hantod nga na himo kong choreographer imo kong gigayran sir sa akong gipangbuhat. Na-achieve nako ang akong talent, ni angat ko sa akong talent tungod kay sa imong mga guide sa ko sir. So dako kay kog pasalamat sa imo sir, labo na sa side sa among pamilya ni Chichi, ni Rinji, wala ka nagkulang sa among tambag, imo gid ming gigayran og maayo. So sa tanang taga Gloria sir, idol kay kanila sir kay wala guroy trabahante sa Gloria nga wala nimo na libre. Halos tanan imo gyung gilibre. Wala kang katulad sir bisag og nagay birthday isa jud ka sa muhatag dayon og cake. So inaot ta sir nga tanang tawo nga magdaghan nga pareha nimo no sir. So wala nasayop ang company nga gikuha kanila diri kay isa jud ka sa nakatabang sa entertainment nga family sir. So sukad na naabot ka diri, daghan ming nakatunan. Tanang mga kuan sa art nga wala pa namo nahibalan, nakahibalo mi agi nimo. So sir, dili lang pud ta mag-uol kay pwede ra man pud ka mobalik diri sa dapitan as bisita-bisita lang. Kung mingawon ka sa amo pwede open ka sir, open ka sa tagsa-tagsa nang muka panimalay. Kay dili na kabaryan ang imong kabuutan sa gihatag nimo diri sa amo nga mga performer. Dili lang sa mga performer sir, urag halos tanang trabahante pinangga man ka sir. So maayong paglakaw sir, dili lang punta mag-uol kay aron dili madungagan ang maintenance. So daghang salamat kay sa sir sa dakong oras sa gihatag nimo sa among pamilya ug sa Pantasilan Company. So daghang salamat sir. Mabuhay ka sir. God bless.